Jomar. Ano nakumbas pa? Wala ka na tapi. Yan sa tanong niya. Oh, ano ano? Galain mo gala. Gala. Oy, video na, video. Hi sir. Okay, ayo. Mamilpil, mamilpil. Ay, sayo. Yung Dario, nante. Dario, nante. Nabante ka ken? Asa na si Sir Digamon? Oh. Kana. Oh, na si Sir Sting. Kumangulay. Kiri-kiri mo ni? Lami magupot. Kaya makatwist siya sa nalagay. Ay dampot mas put pa mo. Meron din may tanawa. Oh, pangkitan. Ayaw sa! Sige na pa! Super one! Hands up! Dapat ka pa!
duha. Saan mo niyo? Para nito to step. Isa pa na. Sakti. Yung ato sundan kita mau. Yan. Effective. Siyempre ka dali. Sunod sa kabukat sa tiyan ko sa kanal. Sabi kinay plastic tiyan. Binala. Pero ano? Oh, ano? Okay pa sir, gamay sir. Si Dines! Sukwan ka na ha! Sos, tira! Bukang ay na. Wow, si Sir Siping! Together with Sir Olandria. Go! Kay nanay daghang singot, nagawas na. Oh, mo na ni ang health and wellness.